Nang ako'y mahimo guys, manang ngadyo na lamang ko. Sorry o pasensya. Niya ti alit so labi na ni. Kana na itiri kay. Bisan pag magilak na ko di manggadjud. Sila musugot nga. Mula ka ko Manila manang ako'y mahimo guys. Dani ra lamang ko magampo ra lamang ko nga si tiri ma-okay na kay Majong buntang ni yung tanan guys na napunta ko sa kuan guys kusina. Magluto ko kuan guys sinangag. Kima ko ni bawno ni Gian to sa gabi Ako na yung lutuan no kanang kuan sinangag. Ndia. Agan bago ning dino ag. Wa may bahaw. Kani sa goldani itlog ug kanang kuan barbecue. Diyan si Junjun, nag-andam na focus pa ni Junjun, diyang pamahaw. Kapag na napukukanon, nag-diyang sidanon, dinang nga itlog. Pamaykuan. Sidaan, mag-agira mo na si Junjun, ka ng sidaan nga. Lutoon nun dyan, usahay. Luto na pa di diyang kuan, dadun. Mga ingaron mo, mainit naman minimama, naanad man minimama nga. Mamahaw mitag alas 7 alas 8. Pingkoy kanaog pingkoy. Kanaog ba na nagpakadihawag sila mo kanaog. Yan kay magkuan patag imong kuan pamahaw diya sa ka. Yan tungtong dihang lababo. Manisa ko sa kuan guys sinangan. Barbecue nga kanang naiunod. Itlog. Hangga guys, kamusta man mong tanan guys. Mga napakong ko nga. Masira mong tanan. Diyan na mo sa mahadong panglawas sa kanulay. Enjoy naman pa guys, matag-adlaw. Kung mas ganyan yung bakod. Ano naman kayo, kuhan, pagka hindi maka-andam na. Guys, happy Tuesday natong tanan guys. Martes na pud. Adali ra kaajog adlaw. Happy kanina ho og September karon. October naman di ay. Hapit na Christmas guys. Nga mo na mi kana nay grocery ag mga tugtog sa mga grocery kay puro na Christmas. Makamingaw. Labi lang nasa laing dapit nga agi silang pamilya. Mura din na ilang ways. Kauli ina po ang Pasko. Ay, dahil siguro. Maya kayo may pagganong sa gabi. Kasi na oras na ito gabi. Ako? Oo. Ano ang ito sila? Nalagang kan guys, sinangag. Daghan raman eh. Gamira may baw nung giyan. O kanina lamang pa yung ipamahaw. Nagluto disgian gabi o kanang kuan sa kuno nagisundog sa YouTube na tanghol. Sa gulan ni Jagar ni gamay. May among sedan sa kanyapon. Hilig man lang Jagar guys. Dito luto. Batahan pa ni Jag si Bojas dahon. Lami ba Jak food? Ganda tas kuan diyan bawon. Ko na ni ang bawon sinangag. Guys. Yung button. Hindi mo button nakalimot mo ka. Dito yung Marami. Bumingkay.
Ang sa imong bato, nakalimot ka. Ba't ko kalimot na? Kani dyan ipamahaw. Hindi siya makurot kinaghan. Reduce naman siya kaon doon. Kahit na din basta ulit taon na. Yan na. Andam nagpamahaw sa mga boss. Asam kaya nananong. Adyo ka nananong. Diya kayo buntag lang. Isa? Oo ka din. Mainit na ka ma? Mainit na. Mainit na kan malingan na po silpon tanos mga palabas. Balag. Mawa na ba? Nandiyan na makapamahaw basta ati dyan na sudla naginit. Nalagay mong pamahaw dari gi nakaandam na gi inja ajog dugay-dugay di hagligo gi. Si Papa mulakaw na. Karita daris kan guys gawas. Hindi mo ko daris gawas mag lingkod-lingkod. Alisa pa, Bre, sari pa. Hindi ka na pagbigyan ron sa timugyan ng gani ha. Yan na pata guys. Bye-bye. Mamalagi ka nagsapatos. Multahan na pod ka. Giningaw na kong nanay. So okay ba makauli ba ko karong diyan kuan. Diyan birthday. Hi guys, tanas dyan guys, nimbiyahin na. Nagtanaw ko dari cellphone online ba sila sa Ate Flor. Okay. Manawag ang tako kaya nagadyan mingawang, mingaw nagadyan kong nanay guys. Ang sayra may magka-istorya kay sayra po na signal dito. Nanas papang siguro sa kalsada. Nanas papas kalsada. Balik sa. Nagsapatos pa! Balik sa. Nagbalik ra ko no. May sakay wa. No. Hey guys. Eskwela na punta liwaras pag minjo na dito sa kapoy yung eskwela. Minjo na kan sa imong ibuhi sa imong asawa. Pakan na ni mo sagot. Kamuti. Sus, kalamira estudyante gi. Ako lamang gaji papiliun karon mas ganahan kog estudyante kay eskwela ra. Andiyan jud kapoy-kapoy og eskwela kay para na nimo. Laki ra ba ka? Ikaw ra ba may mubuhi sa imong pamilya po no? Maminjo na ka. Madyo may mga babae kay kami may buhion og bana. Saka mo mga laki kay kamo may mubuhi sa inyo ang asawa. Nanas dyan guys, so nauli na. Ayo. Japi. Japi isda. Dali. Lagaan niya para pag di mo ano ba. Mahulog. Mahulog. Mahulog po. Ay sus, pangitaon pa magbangag. Mingkoy, hinagbo mas mingkoy oh. Wakatag na mingkoy. Isda ka na, nagbo bitaw. Hangad man, humot no. Guys, na dyan guys. Jadi ay dyan gihatag nga sudan isda ko. Nasagi nga ni nga dungagon. Diyan guys, magluto sa ako guys. Kaya makapamahaw may ni mama. Dirito dito. Katugon ko puntag sa Jo. Tignan nitaw. Okay? Hello? Ayo. Matunas. Magluto sa ako guys. Saging nga. Hinog na. Ito guys, sarap para bangga presko. Sagol ko nun tamarong o kaning. Ito na guys, agang sinabong isda guys. Kuan ray ang ibutang sibuyas. Pagdanan ko nuning uban. Hi guys, sumanamig kumaw ni mama. Isang dangagan ni saging kay sarong namin iis na. Kaya ang saging guys, tananing dangagan. Na guys, natakang na natagatang saging. Na guys, nagatang saging guys, luto na guys. Hi guys.
Turn on. Nagalasin na guys. Okay, pag-umanag ko, aligo. Nalagyan dyan nakauli. Higa. Okay, nabuhat. Kung may buhaton, igura kong galimpo-limpo na rin ba, ginagmay. Kasi, nanglaban naman ko gahapon. Sunod adlaw na po kumanglaba. Magdini ang kwan guys. Trabaho ko rin eh. Okay, baton. Pagbantay sa labunan. Okay, baton. Ha? Buhat na. Buhat. Oo. Ako may buhatan. May buhat. Oo. Mag-gym? Parang may baton. Diyan guys, ni message si Day sa Alex no padton ko no kung Manila. Kaya ako sa kunoy huli ni ja kay muli sa kuno si ja kay yor gimingaw pwede ba ja paglalim nga maladyo buwan na pud sila dito kapin siyempre mingaw ni message si ja na nga ako sa kunoy puli saan man lagi ni guys nga kaning minjo na tanga nata pwede mo decision og kanang ata kay na namantay bana na si Junjun guys kay di man siya mosugot na mato ko dito sa Manila kay ladyo kuno natagam na kuno siya katong day ni uli ko buhol pagka December nga nadugay ko dito guli di kuno lalim maladyo mo nang hindi siya masugot guys pati sige yan di pud masugot nga mato ko Manila anja so kay mahimo guys kay di man sila musugot di man pwede og pagkari-hari ra ko gagad to anja nabi to di musugot murag hurt sa atang daghan mo lakaw na nay di tatugtan ba sa atang anak ug sa tumbana nga matutag Manila magtuman ta masinog siya isa na laman siguro kuan guys madto sa kuan Manila ako gusto ko mo ngadto guys kung ako naman di masunod muadto ko kay siyempre arong makatabang-tabang po ko ni Tiring na ay mag-ubaniza yan saan man eh, nga na may di mo sugot o. Siyempre. Ha? Siyempre. Isang naghilak na ko gabi eh. Gusto lagi kong padto dito sa Manila. Kaya niya lagi sa Tialets nga. Padtoon lagi ko dyan. Na may sa katao, di man mo sugot. Mino, manggot. Di po sugot sige yan. Ako kamay mo, duha may kabok. Kita di mo sugot. Duha. Ikaw, usara ka. Jadi man forever dito. Bisa na. Maglat kang mabtan og December dahil ito na po magpasko no. November raman daw. Bisag sa panggulana. Muadto ko dito tisak muli. Di sunod na lang. Ato na po yo. Di man kay muli man ni nagka November. November raman daw kumungan to. Di man mabutan og December. Di lagi pwede. Kay mabalik raman po siya tiali nagka November. Pwede masunod. Pwede. Pero di pwede. Para makatiman po ko ni Tiri kahit sandali lang. Basta, ako di pwede. Wa ko'y mahimo guys, di ko makatog Manila kay na may isa ka tao, di man masugot. Sige yan, di po musugot nga mato ko Manila. Kay mingawon ko no sila. Kung decision gani, dili lang ikaw. Dapat isang pamilya. Diba? Nagkinasing-kasing og pananghid. Para laman makaadto. Kinasing-kasing mo niya ko Kinasing-kasing agi mo nga dito ko ni magpalakon. Parehas rata kasing-kasing mo, kasing-kasing bro ko. Gutom na ko. Diyan kay muuli ron ko. Sarman ko kabuan. Siya mo sagot guys nga. Matong kong Manila kay mingawan lagi ko no si Jack. Itong natagam na siya kato ni muli ko sa bukol nga. Nabtan ko na itong isa kabuan. Wa ko no siya itugtog. Sigira ko no siya nahunap. Di manday ko no lalim nga. Wa ko kay di ko no siya makatok. Hindi na lamang ko mamagas mo nang mangingi na lamang ko nga na lamang ko pasensya ni Ate Alit sug ni Tiri. Kinsaon manggadjud nga na manggadjud tay bana nga magbuot di man ta makatuman. Labi na nan putay anak. Namingig di mur man putang mur man paghuot sa taang daghan mulakaw ta nga naay di ganahan nga mulakaw ta man nga koy mahimo guys man mangadjud na lamang ko. Sorry o. Pasensya ni Ate Alit sug labi na ni kada na Tiri kay bisan pag magilak na ko di manggadjud sila musugot nga mulakaw ko Manila mo nang wa ko'y mahimo guys dani ra lamang ko magampo ra lamang ko nga si Tiri maoki na kay marong makauli na sila kay wa mo ko'y mahimo unsa man di manggadjud ko palakon sa ang bana ug ang anak nga madto ko Manila kay di ko nulalim
kami nga manang naman ko'y mahimo, masunod na lamang ko sa ilahang gusto kay ug magtuman-tuman ko mag-away rapod mi. Yun, ug ako ra man gadyo dog. Wa pa ko'y bana hagbay ning lipad na ko guys. Unsaon man nga naman gadyo bana nga mubawal nato. Nanja mora to guys. Kay mukha na kuno siya kay gikatasan na asa nga kuanan. Hukaran sa nahe. Naluto na pag saging anang gidengag. Ako na ganimitis yan, isa ka buo. Ha? Ako ganimitis isa ka buo. Ano nang ikanan? Isa ka dahil saging. Mukhaon na lamang ko pero mag-edit na lamang ko. Aw, saging di ang kanon. Ay sus, tanapod, ngita ng bumog, labad sa ulo. Ano di saging di na pagkaon? Pagkaon, Mamaganin na yung mga gidakan, kaon hindi na lang saging. kung saging, doon mo nagpunta nun. Hindi na kaganahan mo kaon, gibusog na. Pag sinabaw, ang ginanunan, kaon ka. May emergency ra ba si Jenday Christine? Kaya na. Ang sanang bataan na sige ra magka-emergency. Naman. Magkalit magsuka sa kitag ko dyan. Dito ta guys. Dito. Saging ra dyan kanon. Kaya bawa ka kaning saging, mura ra po ni siya kanon. Sa may mga Pagkuhan na anak si Dudong, kami kay sanay man may panigot ko ipamakaw mo saging. O sa manad, masuko man og saging ang kanon nga parehas ra man nag May pagkaon. Sino kung pa ito sa saging lang sa kasakong palitong. okay. Wait, klaro ni mo doon. Hindi saging kanon, alam mo man kaon magyapon. Unsa man dai, unsa gila sa ospital ay? Crystal, palagi lang Hindi pansakit at Christine, tiyan. emergency na po. Kay, Nagsuka daw din sa kitag tiyan. unsa ingon? Sa ate. Unya, si ate ni mo na diha. Na naman sa atin, nauli na. Aw, nakunsa man si ko ana, opera na. Wala pa. Magyapon na operahe pa, dugay pa siguro na. Sila pa na. Dagan pa na. Patuon lagi ang takunukog, Manila. Kaya ako sa kunipuli ni Ate Ali kay muuli. Hindi majundun mo sugot. Ano to? Ah, unsa may motimanigiyan ako nga kumpang kay ko, na bahala ko diya. Ay, di ko pasalig. Bahala ka ko. Bahala. Pakanon ko, mayo, dili, aw mayo niya ko. Nagyoyon. Ah, di ginong kumusugot kay kumpang kay ko. Ah, pag-isod mo kay kumpang pag-tumi, malibang. Dagan ni mo kagabi, utaro yung tuloyan mo. Dagan. Napasigihan nga. Labihan na baka abugaya. Di mo kumungat to eh. Di mas giyan mo sugot. Nag-istorya na ba ito magabi, di mo sugot. Lahi naman ko ni guys, so pamilyado na ta, kaya di na ta makabuot ba? Na, Na may bana o anak kaya ako, magkuha. bahay na ako, di ko patapon pamini ni Dodong obligian na. Ala niya. Ito na, pakugos. Eh wala man kayo obligasyon ba ng anak guys, agbay ra ko ning lipad. Oo. Makasabot ra lagi na sa tialit sug si Tini nga. Hindi ko makato. Bagan. Di mo lang kung patapon ko dahil. Kaya ako sa naghintay puli ni kay muli ni kay gimingaw. Ali. Hmm. Magsimple ko kay. Dito ganda yung mga pareha ni Kuan nga may trabaho din. Mati man yung mga anak. Dito kag-drive. Ah, boy. Napoy pikot. Kaduha. Di ko pasapon kaya so kumpang kay ko. Di pa nung kukumpang. Ah, bahala. Layas ng asa. Ato saling pag atiman. Pero kumpangon kay ko. Nasawa na din. Ikan istorya. Karing ay abi ko mukha na karing tangkan na may Kunya na ko ito. kay isang yang itaon. Pinauga ni na inanunan be. Yes. Nagdulo kung hindi Cristel lang sa mga batang batawa nga pwede mo naman ma-emergency. Ano sa kaya nada na Sila na ipapanagtarong eh. Awag ka Nasa, na. kunya ka dalagat. Nasiguro na isa kayo mag-ambulansya ganyan. Tanawa kagiyan, ato yung ipasikya pagtarong sa doktor, di ba nakibaw taon sa ikuan sa inos. Kaya dapat ipakuan ng espesyalista. Emergency na po, sa Ginoo ko lain na pong pagsuway sa kinabuhi. Nanapod guys, ningabot ang order ni Gian sa Shopee. Sini na gido. Katong pulo pa niyang i-order ba? Ka ba niyang order? Na. Ato na palablihan. Ajaw! Ajaw na nabre, negam na ka ha?
Pangilabot, kita lang may makasaban sa viewers. Uy, makita. Ayaw lagi. Makita, manggod. Wala kay kuhan, respeto. Hindi tawag na na mangilabot og di mo. Imo tanaw tong des ni Agi, ako'y nakasaban sa viewers. Yawan. Wala ko respeto kaya atong gihilabtan nag di ato. Siyempre ato ganang ko anong minsan na itong anak maya, nag-order na di mayo. Sinina gid bay. Sinina na, kay ba ko dana. Pakita. Ayaw ba? Makita, wala ko yung gisiyon. Diyan na, nagabot ni Jah. Atong abrihan, inabot ni Jah. Sanina na, kaya siya nga, pang simba daw nga sanina. Pulo. Sulit. Ikaw rabay na ko na una des ni Agi, ganingan ka nga kuhan. Ganong karon ako naman lagi ang imong gikuan. Ging na ako. Wala nga, ako may nakasaban sa viewers. Abri-abri daw nga, di daw atuwa. Di na daw matriling pag-abri ni Gian, kaya abrihan na. Ikaw mo gawin ako na una des ni Agi, ningan ka nga abrihan. Tapos karon ni mo na pang-abrihan. Katabihan ba? Mag-order day kagi, morong na kay abrihan. Ako yung bayad. Sila pag order na yung bayad. Ako wala ko yung bayad. Uy, di ko tik-order na ng Shopee, no? Diyo kumana na na mag-order ka ng na Shopee. Sige, yan na mo ikon na. Ang sabi ang orderan sa Shopee? Mga pangarte, mga sanina nga na. Sos, gasing sayang lang kwarta. Yung sanina gani, naghampuog na kasa na ipamutang. Nag-abris blower, awas-awas na.